Pamilya sa usa sa mga estudyante nga gidaro sa taxi sa poblasyon Pardo. Kasa driver nakatulog, midagop sa LTFRB 7 tungod kay wa kuno magpakabana ang operator sa galastuhan sa hospital. Diin ang bata na kumatos. Samtang LTFRB may patawag sa taxi operator. Ano ang exclusive report? Miadto sa batan sa LTFRB 7 ang pamilya sa 11 anyos nga si Milfred Potenciado kinsa anaa karon sa ICU sa pribadong Tambalanan. Giatubang sila ni Ray Elnar, LTFRB official. Tinguha sa pamilya nga mapugos sa paghatag sa ilang obligasyon ang taxi operator nunot sa nahitabo. Sukad malanding sa ospital ang bata wa pa kuno mahatag og ayuda ang taxi operator. Pobre ug walay kasarang ang pamilya sa dakong bayronon sa Tambalanan. Tawagan dili manubag. Naon taon maluoy lang sila ka ang representante sa B&M Taxi nga tabangan mi sa insakto ka sa among painangan sa among pasyente in taon. Hatagan o kahigayunan sa LTFRB ang taxi operator nga mopatimaw silang buhatan aron magatubang sa tagtungod sa biktima. Ang ayan kunong muhatag og ayuda ang operator kay sila ang tag-iya sa sakinan nga nadisgrasya. Kung magdumili pagtabang posibleng masuspenso ang prangkisa sa taxi. Ang pinakakuan na is suspension. Pagkadili gyud cancellation. Ang ayun na ang kuan na pero di lang tumo walay preemption sa kuan sa depende ra niya sa hearing. Natanggong na ang driver sa detention cell kinsa miangkon nga nakatulog. Hinungdan nga gidaro sa iyang taxi ang mga tao nga anaa magsubay sa pedestrian lane. Isip parduhanon ug dito nahitabo sa Pardo kini mong insidente mo na kami sa barangay di sa gid mi makatalikod sa among responsibility mo na nga ato lang gihatag sa LTFRB. Tulog pa jud. Kumatos. Pagan ako sa operator usamang guna sa obligasyon nato sa mga operator ta sa usa ka public utility vehicle at imanon gyud nato ang biktima. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.